Pasubang umiyang katarong alang kanimo ingon sa kahaya. Masigayon ubod tong tuto ang imong katarungan. Ang baba sa matarong nagabungat sa sa matarong nagasulti sa kinatuman o ang iyang dila nagabungat sa husto ang balawod sa iyang Diyos anasa iyang kasing-kasing o ang iyang mga lakang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo siya ang ilang dalampanan sa panahon sa kalisod ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kaniya iling kawas niya sa dautan ug ginuwas sila kay midangok man sila kaniya. Ang baba sa matarong nagamungat sa kila at man nagamungat sa kinaatman. Ang baba sa matarong nagamungat.